sa mga bagong awit. Ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hintil. Daigunta ang Ginoo, uban sa mga instrumento. Ang kalipay tayo sayaw, o bulahang adlaw. Utugan na ang gitara, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ka. Tutugan na ang gitara, ipalanog na ang trompeta. Salamat Ginoo sa iyong kaayo. Mayong adlaw kaninyong tanan nga naminaw ka na to karon o naglantaw pinagi sa ato ang social media. Kining atong Santos nga misa atong ihalad isip misa pasalamat para sa wedding anniversary ni Agnes Trinidad o Inosito Trinidad. Misa pasalamat sa adlaw na tawhan ni Emmanuel Quiros o ni Father Manny Mijares SVD. Para sa kalinaw nga dayon ni Luisa Trinidad, Asteria Javier, Mariano, Melchor, Jesus, Idetha Alquisola, Boy Iwikan, Remedios, Alipia, Marlon Garcia, Nelson Garcia, Ramon Bulungaita, Braulio, Primitiva, Alfonso, Celestina, Julian, Antonio, Eli, Limuel, Lilia, Benjamin, Martiniano, Evelyn, Aida, Chubasco, Boy Tisoy, Samuel, Alan, Severina, Chufila, Romel, Nonoy, Remedios Natad, Henry Lim Oy, Harrison Oy, Hamlet Oy, Placido Oy, Chusista Oy, Ignacio and Prisciliana Tanyahora. Apilusab nining Santos nga misa ang mga katuyuan sa mga kaigsuunan nga naminaw sa atong radyo o naglantaw pinaagi sa social media. Kining Santos nga misa, gihalad usab alang sa hingpit nga kayuhan o hingpit pagbalik sa kabaskog sa lawas ni Maria Margarita Sagaral. Galang usab sa kalag ni Melquiades, Josefina, Teodorica, Juan, Sofia, ug Simeon. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ang gugma sa Diyos ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaka ninyong tanan. Mga igsoon, aron mahimo kita ngayon sa pagdawat sa mga grasya sulod ng Santos nga misa, maghinusol kita sa atong mga sala ug mangay kita pasaylo sa Dios nga atong Amahan. Ang akong kasalanan sa walay paglimot, isugilon ko. Sayod ka man, nakinig ala. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasaylon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita.
O Diyos among amahan, tanawa kami nga mahigugmaon. Sanglit imo kami nga giluwas o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan, nga dada kami nganha sa langit, nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Kini mong ipangayo, pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mahitungod sa mga dili minyo, wala ako'y sugo gikan sa Ginoo, apan aniay akong hunahuna ingon nga usa ka tawo nga tungod sa kaluoy sa Ginoo takos kasaligan. Tungod sa kalisdanan ining panahuna, gihunahuna ko nga mayo pa sa usa ka tawo nga magpabilin sa iyang kahintang karon. Kung may asawa ka, ayaw siya bulagi. Kung ulitaw ka, ayaw pagminyo. Apan kung magminyo ka, wala ka makasala. Ug kung ang usa ka babae nga walay bana magminyo, wala siya makasala. Apan palabihon ko nga mahilikay kamo sa matag-adlaw nga mga kasamok nga maangko nila. Ang buot kong ipasabot mga igsoon mao kini. Ang gitagal nga panahon hapit na moabot. Ang mga lalaking minyo magkinabuhi sa marag dili minyo. Kadtong naghilak sa marag wala maghilak. Ang nagkatawa sa marag wala magkatawa. Ang namalit sa marag dili tagiya sa iyang pinalit. Kadtong magnegosyo sa marag wala magnegosyo. Kay kining kalibutan na karon hapit na matapos. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Pamati ka nako, anak kong babayi, tanawa og ipaabong ang imong dunggan. Pamati ka nako, anak kong babayi, tanawa og ipaabong ang imong dunggan. Pamati o anak kong babayi og tanawa, ipaabong ang imong dunggan. Hikalimti ang imong lungsod og ang balay sa imong amahan. Sa ingon gitinguha sa hari ang imong katahom kay siya man ang imong Ginoo ug gikinahanglan simbahon mo siya. Pamati kanako anak kong babayi tanawa og ipaabong ang imong dunggan. Hilabihan ka mahimayaon ang anak nga babaye sa hari diha sa iyang pagsulod. Ang iyang sapot gisidsiran og bulawan. Sa binuldahan nga sapot gibayungan siya ngadto sa hari. Nagsunod kaniya ang mga dalaga nga gidala ngadto kanimo. Pamati kanako anak kong babayi tanawa og ipaabong ang imong dunggan. Gidala siya sa sulod uban sa kalipay og kasadya. Nanulod sila sa palasyo sa hari. Ang luna sa imong mga ginikanan huptan sa imong mga kamot. Himuon mo silang mga prinsipe sa tibuok nga yuta. Pamati kanako anak kong babayi tanawa og ipaabong ang imong dunggan. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing to the Lord. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ni ikaw o Ginoo. Unya, mitanaw si Jesus sa iyang mga tinunan ug miingon. Bulahan kamong mga kabus kay inyo ang gingharian sa Diyos. Bulahan kamong gigutom karon
kay kamo pagabusgon. Bulahan kamo nga karon naghilak kay kamo malipay raunya. Bulahan kamo kung ang mga tao magdumot o magsalikway o magbugal-bugal kaninyo o nag-ingon nga kamo mga dautan tungod sa anak sa tao. Paglipay kamo kung kini mahitabo o pagsayaw sa kasadya kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo dito sa langit. Kaya ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Apan alaot kamo nga mga dato karon kay napahimusla na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Alaot kamo nga mga busog karon kay kamo unya kanunay gutumon. Alaot kamo nga karon nangatawa kay kamo unya magbangutan o maghilak. Alaot kamo kung magdayeg kaninyo ang tanang mga tao kay mausab kini gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa mini ng mga propeta. Mga igsoon ni Kristo, ang Ebanghelyo sa atong kalawasan. Daigon ikaw, o Ginoo. Mga igsoon ni Kristo, sukat pa pagsugod nining pandemic hatod nining coronavirus, din sa mong SBD community nga nakabase diri sa University of San Carlos, doon na kami gisugdan. Nadyuta yung pagtabang sa mga pamilya o mga bata na nagpuyo sa kadalanan dinhi sa siyudad sa Sugbo. Umaukin niya ang pagpanghatag o mga tinapay o tubig nga mainom. Matagsayo sa buntag, adlaw nga Martes o Sabado, nining mga pamilya o mga bata nga nagpuyo sa kadalanan dinhi sa siyudad sa Sugbo. Doon kami usa ka kauban nga pari nga dunay kahibalo pag-bake o pag-andam nining pao mga tinapay. Ako sa akong bahay uban sa akong mga kaubang pari o brother, kami kining nag-volunteer pagpanghatag o pag-distribute nining maong tinapay o tubig nga mainom sa mga pamilya o mga bata nga nagpuyo din sa kadalanan sa siyudad sa Sugbo. Sa matag higayon nga kami manghatag o mag-distribute nining maong mga tinapay o nining maong jutay nga tabang nining maong mga pamilya, mga bata, dili na ko makalikayan nga makabation ako tumang kaluoy kanila. Exposed sila sa init ug ulan o naghulat lamang o mga tao nga maluoy sa ilang kahimtang o muhatag sa ilang hinabang. Apan, dini usab dining maong kasinatian, akong napamalandungan. Unsa ka misteryoso ang paghari sa Diyos dinhi ni atong kalibutan. Kinsa man kadtong makaangkon ug luna sa gingharian sa Diyos. Sa Ebanghelyo nga atong nadungog dili padugay, ako usab nga napamalandungan, nga kini silang mga kabos, mga timawa, gigutom, giuhaw, apila nini ang mga masulubon, mga gidaog-daog o sinalikway sa atong katilingban, ang duna na'y luna sa gingharian sa Diyos. Kini sila nga atong makaplagan sa pinakaubos of the human pyramid and economic category. Sila karon ang magmaya o mulukso sa tumang kalipay o kadasig tungod kay ang kaayo sa Ginoo anaa na kanila. Sa matag higayon di ay nga kita bation og tumang kaluoy niini mga labing ubos sa atong katilingban nga karon nag-antos sa tumang kapitos o kalisod, dili di ay angayan nga makahuna-huna kita nga sila gikalimtan na sa Ginoo. Hinoon, magpasalamat kita sa Diyos alang kanila tungod kay dunanay kabulhanan nga naghulat kanila. Ug sa atong bahin, alang ka na itong tanan, atong pangayoon o atong iyampo sa Ginoo. Nga kita usab unta mahiuban kanila nga mihatag sa atong pag-amuma o paghigugma. Amen. Sa dakong pagsalig ato karong pangayoon sa atong langitong amahan
ang iyang panabang. Diha sa atong pag-ingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga kaobispuhan nga dili sila muhunong sa pagpangalagad sa panun nga gitugyan kanila sa Ginoo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga namunuan sa kanasuran nga ilhon nila ang mga serbisyo nga gisangkap sa simbahan ug sa ingon tahuro nila ang iyang katungod sa kagawasan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 virus nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o gubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga matuuhon nga mitaliwa na nga mangko na nila ang hingpit nga kaluwasan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom nga Dios, nasayod kami nga kun wala ka, wala kami mahimo. Busa puno sa tumang pagsalig, midangup kami kanimo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Igsoon, pag-ampo ka mo, aron ang akong inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Diyos nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa ginuang sakripisyo, gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Mag-ampo kita. O Diyos sa kalinaw o gugma, himuha kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo o nga makayusa namo kanimo. Kinamong ipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angay ug matarong. Santos nga mahan Diyos nga tunhay magkagagahom sa tanan.
Ama, igmatarong gayud, imagpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Pinagi ni Jesucristo imong hinigugmang anak. Siya mawang pulong pinagi kaniya imong gibuhat ang kalibutan. Siyang manunubos nga gipadala kanamo, siya nahimong may lawas sa gahum sa Espiritu Santo ug nahimong tawo gikan ni Maria nga ulay. Tungod kanamo midupay sa krus aron pagbuntog sa kamatayon ug sa pagpadayag sa pagkabanhaw sa ingon gituman niya ang imong pagbuot ug ipanag-iya niya ang usa ka balaang katawhan alang kanimo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagaawit kami sa imong himaya sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos gadi ka o Ginoo ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo mipikas og mihatag ni ngadto sa iyang mga tinunan og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mawang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niningadto sa mga tinunan og miingon. Dawata kini og Panginoom ka mga tanan gikan ni ini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyog alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Matagkaon na munining pa ug matagino na munining pino nagmantala kami sa kamatayon mo, Ginoong Jesus, hangtod nga mubalik ka. Arang paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming gisip nga ngayan nga matubang o maalagad kanimo. Himuha kami mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan,
hima kami ang ayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton. Latas sa katuigan uban kanila amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya o diha kaniya, yatag nganha kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karong mag-ampo kita sa mahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong Ginoong Hesukristo. Amahan mo na sa pangalangin paday ko ng imong alam umabot ka na mo salamin. Ang kalanguna mo sa matagadlaw, hihatag ka na mo karong adlawa. Tugpasay luha kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasalagan na mo. Pugili mo kami itugyan sa mga panday. Inunuan luwasan kami sa daan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang ginarihan ang gahong mga himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Hesukristo na iyong kaso yung mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala Ginoo, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Ugsibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ipakita ron karon ang timaan sa atong panaginig suunay. Peace be with you. Peace. Sa salamat.
Mga igsoon, kinimawang kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita ay ginapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo dila ko angay mo kalawat kanimo apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Lawas ug dugo ni Kristo magamping unta kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Espirituhanong Komunyon. Hesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit niining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka nauban kanako, o gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako, mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, ang imong pulong o ang imong sakramento, naghatag ka namo sa kalanon o sa kinabuhi. Kining gasa sa imong anak, magpaambit unta ka namo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Kinimong ipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Oratio Imperata para sa Nobel Coronavirus. Diyos among Amahan, nang sangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, ngaunta, mapanalipdan mo kami, batok nining hulga sa 2019 novel coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsunan o nahiagom sa kadaghanan. Nangalipo kami sa imong grasya, alang sa mga tao, nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan nining maong virus na nagdala sa makalilisa nga sakit. Giyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor, nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos o danyugan sa gugma o kaluoy. Kanila usab nga kawani sa lokal o nasudong pagamhanan o kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya, matagan unta sila sa imong Diyos ng lamdag. Nangalipo usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya, matagan unta pagbalik ang katiskay sa ilang panglawas. Itanyag ka namo ang grasya, magyusa kami sa buhat, alang sa kayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginhanglan.
Kinamugi pangayo, pinagi sa mong Ginoong Hesus Kristo imong anak, nga nagpuyo, naghari uban kanimo diha sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Señor Santo Niño, kaluyi kami. Maria Panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kaninyo. Ug manalangin kanyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nala ng Santos nga misa, dala ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Blessed be the Lord, blessed be the Lord, the God of mercy, the God who saves. I shall not fear the dark of night, nor the arrow that lies my day. From the nets of all my foes, He will protect me from their wicked hands. Beneath the shadow of His wings I will rejoice, to find a dwelling place in You. Blessed be the Lord, blessed be the Lord, the God of mercy, the God of